gusto kag tinuod na serbisyo, handa mo tabang sa pag-asenso. Aduna ko'y ipaila-ila ninyo, ikalambutan ug may prinsipyo. Siya andam kanato mo alagad, muhatag sa panahon ug pagtagad. Ubanan ta sa atong mga tinguha, pangandoy og kalambuan kabuton ta. Siya ligdong ug matinod anon, mubarog alang sa kaayo ug sa katarong. Mag-usa ta, makiguban ta niya, at sa libang koro igala sa matagusa. Attorney Marlo, bangkoro sa pag-asenso. Attorney Marlo, bangkoro mo serbisyo. Attorney Bangkoro sa Distrito 1, para sa masa, kauban o higala. Attorney Marlo, bangkoro sa pag-asenso. Attorney Marlo, bangkoro mo serbisyo. Attorney Bangkoro sa Distrito 1, para sa masa, kauban o higala. Attorney Marlo Bangkoro, ehemplo sa kalambuan ug pag-asenso para sa Distrito 1. Attorney Marlo Bangkoro. Kung gusto kag tinuod na serbisyo, handa mo tabang sa pag-asenso. Aduna ko'y ipaila-ila ninyo, ikalambutan ug may prinsipyo. Siya andam kanato mo alagad, muhatag sa panahon ug pagtagad. Ubanan ta sa atong mga tinguha, pangandoy og kalambuan kabuton ta. Siya ligdong ug matinod anon, mubarog alang sa kaayo ug sa katarong. Mag-usa ta, makiguban ta niya, at sa libang koro igala sa matagusa. Attorney Marlo, bangkoro sa pag-asenso. Attorney Marlo, bangkoro mo serbisyo. Attorney Bangkoro sa Distrito 1, para sa masa, kauban o higala. Attorney Marlo, bangkoro sa pag-asenso. Attorney Marlo, bangkoro mo serbisyo. Attorney Bangkoro sa Distrito 1, para sa masa, kauban o higala. Attorney Marlo Bangkoro, ehemplo sa kalambuan ug pag-asenso para sa Distrito 1. Attorney Marlo Bangkoro. Kung gusto kag tinuod na serbisyo, handa mo tabang sa pag-asenso. Aduna ko'y ipaila-ila ninyo, ikalambutan ug may prinsipyo. Siya andam kanato mo alagad, muhatag sa panahon ug pagtagad. Ubanan ta sa atong mga tinguha, pangandoy og kalambuan kabuton ta. Siya ligdong ug matinod anon, mubarog alang sa kaayo ug sa katarong. Mag-usa ta, makiguban ta niya, at sa libang koro igala sa matagusa. Attorney Marlo, bangkoro sa pag-asenso. Attorney Marlo, bangkoro mo serbisyo. Attorney Bangkoro sa Distrito 1, para sa masa, kauban o higala. Attorney Marlo, bangkoro sa pag-asenso. Attorney Marlo, bangkoro mo serbisyo. Attorney Bangkoro sa Distrito 1, para sa masa, kauban o higala. Attorney Marlo Bangkoro, ehemplo sa kalambuan ug pag-asenso para sa Distrito 1. Attorney Marlo Bangkoro. Kung gusto kag tinuod na serbisyo, handa mo tabang sa pag-asenso. Aduna ko'y ipaila-ila ninyo, ikalambutan ug may prinsipyo. Siya andam kanato mo alagad, muhatag sa panahon ug pagtagad.
ubanan ta sa atong mga tinguha, pangandoy o kalambuan kabuton ta. Siyaligdong ug matinod alon, mubarog alang sa kaayo ug sa katarong, mag-usa ta makiguban ta niya, at sa ibang koro igala sa matagusa. Attorney Marlo, bangkoro sa pag-asenso. Attorney Marlo, bangkoro mo serbisyo. Attorney Bangkoro sa Distrito 1, para sa masa, kauban o higala. Attorney Marlo, bangkoro sa pag-asenso. Attorney Marlo, bangkoro mo serbisyo. Attorney Bangkoro sa Distrito 1, para sa masa, kauban o higala. Attorney Marlo Bangkoro, ehemplo sa kalambuan ug pag-asenso para sa Distrito 1. Attorney Marlo Bangkoro. Kung gusto kag tinuod na serbisyo, handa mo tabang sa pag-asenso. Aduna ko'y ipaila-ila ninyo, hikalang butan ug may prinsipyo. Siya andam kanato mo alagad, muhatag sa panahon ug pagtagad. Ubanan ta sa atong mga tinguha, pangandoy ug kalambuan kabuton ta. Siyaligdong ug matinod alon, mubarog alang sa kaayo ug sa katarong, mag-usa ta makiguban ta niya, at sa ibang koro igala sa matagusa. Attorney Marlo Bangkoro sa pag-asenso. Attorney Marlo Bangkoro mo serbisyo. Attorney Bangkoro sa Distrito 1, para sa masa, kauban o higala. Attorney Marlo Bangkoro sa pag-asenso. Attorney Marlo Bangkoro mo serbisyo. Attorney Bangkoro sa Distrito 1, para sa masa, kauban o higala. Attorney Marlo Bangkoro, ehemplo sa kalambuan ug pag-asenso para sa Distrito 1. Attorney Marlo Bangkoro. Kung gusto kag tinuod na serbisyo, handa mo tabang sa pag-asenso. Aduna ko'y ipaila-ila ninyo, hikalang butan ug may prinsipyo. Siya andam kanato mo alagad, muhatag sa panahon ug pagtagad. Ubanan ta sa atong mga tinguha, pangandoy ug kalambuan kabuton ta. Siyaligdong ug matinod alon, mubarog alang sa kaayo ug sa katarong, mag-usa ta makiguban ta niya, at sa ibang koro igala sa matagusa. Attorney Marlo Bangkoro sa pag-asenso. Attorney Marlo Bangkoro mo serbisyo. Attorney Bangkoro sa Distrito 1, para sa masa, kauban o higala. Attorney Marlo Bangkoro sa pag-asenso. Attorney Marlo Bangkoro mo serbisyo. Attorney Bangkoro sa Distrito 1, para sa masa, kauban o higala. Attorney Marlo Bangkoro.